Musa ka nasab ang presyo sa lana sugod karong adlaw Martes, Hulyo 15 sumala sa anunsyo sa dakong kumpanya sa lana. Ang Shell Pilipinas, Sea Oil ug Caltex nagpatuman na og pagsakas sa ilang presyo kaganinang alasay sa buntag. Ang gasolina musaka og 70 centavos kada litro, ang diesel musaka og piso og 40 centavos kada litro, ug ang kerosene musaka usab sa 80 centavos kada litro. Ang Petrogas, GT Petroleum ug PTT Philippines musunod usab sa maong presyo, samtang ang clean fuel magpatuman sa parehas nga rate sa mas ulahi nga oras nga alas 4:01 karong hapon. Gipasabot sa Department of Energy kun DOE nga ang pagsaka sa presyo tungod sa nagkataas nga global demand sa lana ug nga nagpadayon sa tensyon sa Red Sea nga nakaapekto sa mga rota sa kargamento. Bisan pa man sa pagsaka, positibo ang DOE nga posible pa nga mubugnaw ang presyo sa sunod nga mga semana tungod sa pasalig sa OPEC sa dugang produksyon ug sa mga bag-ong taripa nga gitakda sa Estados Unidos nga posible nga makaapekto sa global nga merkado sa enerhiya. Kini si Idol Kenny sa 93.9 IFM, di kapugan sa paghatod sa mga nagunang balita. Tatak IFM Balita!